Bro, sa una ba? Ha? Nakatisting ka ng panguyab ka ng babae, bro. Mapiting ka bro. Ako, nakaagigil ko na, bro. Ako bro, grabe sa una. Grabe, kamalas na ko sa mga babae, bro. Ila ka babae ang gipanguyaban, bro. Wagi ko ba? Ha? Oh, Ay, tapong kayo na kinabuhi ako naging asa po. Pero naadyo babae, bro, nga isa ka bro. Gipanguyaban ako to. Ana mga babae nga, kung gusto nyo ka manguyab na ko, adto sa balay, pamisita. Jolo? Ang gibuhat, bro. Ano bisita ko? Dala ko bulak, dala ko kining tsukulit. Wah, grabe ah. Grabe, mahal kay nga babae, bro. Mahalon kay tsukulit. Gikan pagid sa kanang pinakamahal gid nga tsukulit na tamis pa sa gugma, bro. Grabe ah. Mahal to nga. Kada ko pak, adto ko dito, ulang balay. Sus karon sa istorya namin to, ngayo ko katahuran sa ginikanan. Mayong gabi idiha nimo nay, tay, anak. Ayo sulod ko ng balay. Sa imo hadong. Anak niya nay, atong gitawag niya ang anak, gitawag niya. Gawas pa. Tudul mi surihanay mi sa babae. Mutana ang babae sa bro, gula ba kay uyab. Ni anak ang babae, ni anak ko sa babae nga susukad sa akong pagkatawo, pagitaon ko ka uyab. Mauto bro, gigamit na ko ang itudlos kong lulo bro. Wah. Usa na kayo man dili. Kanang kuan ba jamming ba nga di ka balibad ang uyab. Mo ba? Kuya Kuyawa na. bro. Nan ko nga sa una dugay na kay na kong tan-aw sa imuha ba. Sa kadugayan akong tan-aw na ko sa imuha, nahigugma man ko nimo. Yan ang babae bro nga. Sa una ko, mo ni ana siya bro. Muna ako nga, ikaw, dili ka mo sugot na ko. Dili man ko mamugos mo, pero dili ako gustong balibaran. Amo, di ang gibuhat sa una sa babae, bro. Imo Ako bro, lahi mo tong ako bro. Kahit mo to na babae, guwapa, siksi. Anak ba? Ibay yung lawas bro. Sus karon kay taga-uyab na, manguyab ko, matay, or gulis man. Ano ba, King? Akong gibuhat sa unang bo, style na ko, libre. Librihan ako. Libre, no? Libre, rataran, libre. Kurot ako sildo, bro. Basta lang magkauyab lang. Sus, karon ni abot yun ang panahon, bro, ng uyab dyan ko, bro. Di nanguyab kasi ha. Karon, bro, kay, kuwan mang yun, gibasted man dyan ko. Kabuang po, dako na kaya gasto. Dako ko gasto, gibasted ko. Ang gabi malapas. Tang paita. Sakit kayo sa hundugan. Oo. Pero, niabot yun ang time, bro. Oo. Digto man siya sa pisina, bro. Giduol mo to? Duol ako dito. Anak ko na. Yun talaga ni sa Pinas Pasay. Kung saan, kuha na ko 3 bro. Tukan ako. Tiunan ni mo? Oh, saan? Sugot o dili? Grabe.